Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Aray, umayak man dumawat itis hidayat. Dumawat ka iti si Damay, kunam. Win malay, awan ngamin sida. Tit naangot ka nga damanok asidayo ni Kapitan. Tainyag mo pa yan dito iti may sa aplato nga inapog. Win malay, dituya kong balayo amangan. Tamakisida at iti karne ti manok asida inyaw. Sige man lang. Ala, itugaw mo di talamisaan. Kaigawan ka iti si Daag. Ay na! Agyaman ak maribanang. Ay na! Ay, namnabsuga ko na talaga. Ay maray, uminumak man iti danumyaw. Ay kat uminom ka na marituyang. Ay, agyaman ak maribanang. Sige, awanan yaman na marituyan. Sige, agawid akong maray. Ay, nagsamot marituyang maninday siya. Ay, word, asino pa'y kuma. Kat no isinti ka na yun mo umay dito'y balay. Ay, Kapitan, maribanang. Dumawatak man iti tanong. Danong? Ay. Nagsubli ka. Kat nagdakkel mo ten agalon day taawit mo, marituyan. Ayun maray, imbatik itay ditayan ti ruangan. Tapag karga akman iti danaw. Awan ngamin danumikag. Apay napanandi pa rin ba daw? Saan nagsakdo iti inuman nyo ang danaw? Nalipatan na nga raw tinapan nagsak daw, Kapitan. Kat naibos ti danumay. Ay, di ka mabay. Nagsakdo ka iti danaw di kakaruba. Ay naba daw, utag lang ti aramatag. Utag ba daw? Yeah. Kakaiso na naganos da maribanang kan Kapitan. Iko dan. Anong na maibos ti anos daking ka? Ay, dalam mo ah. Anya, Kasanaw, kanayon ka di balay da. Dalwatan mo amin na makitam. saan ba't anaimot ni maribanang kanya? Mapan mo ki din gundgund dawayan ti kinaados daking ka. Di ka nagbaing. Umayak man makiistorya kan ka maribanang. Ay, si kamanan, marituyan. Ay, saan? Ada na patag, apapanak ita. Kasta, ay no kasta nga raw. Alaek man day to'y may sabar asabon mo. Ay, saan marituyan? Paglabak day ta inton biga. Ay, alaek mo ten aday to'y may sagalon adanumyaw. Awan ngamin inumun may. Ay. Aglablabos ka mo ten, marituyan. Diya ka mo akas tagayam to, galay, Kasanaw, makapasuron mo't ngamin ti aramid mo. Basta lang dagitaw, nakaimimot ka lakit din, naya. Anya? Manulang mo't ngay dagitaw, ang maikisay iti honoraryaw ni Kapitan. Marikwanan, gumatangak man iti may sa kabar asabaw. Daytoy, maray. Anya pa'y tigatangam? May sagalon adanong. Ay, masursurunak. Masurod kay kanya. Ay, ni man marituyan. Alaan namot aminan ang makita na ijabalay me. Kasta. Ay, sapay awan lakok ita adanong maray. Ha? Ay, kasanungay daytan.
Awanan ti inuman may kaniintay. Agsubli kalaangan inton madamdama, mare. Taumay dan to agi deliver iti danaw. Imbaga ni Maribanang daytaken ka, Marikwanang. Wan maray. Imut-mat gayam da di ang Maribanang. Kasta ti ibagam kenkwana ita? Gaputaman nipod ita. Kagurgura kaw ni Maribanang. Ay, maditi kasta, marituyang. Ako kumari tayo mulaang. Imaw, di na mo ti mangibingay iti adakan kwa na. Tinasayaat. Mangbiro ka ngamin iti panggedam. Ay, awan mo nga raw ti amok apanggadak maray. No kayat mo, umay ka diti tersina. Tasi ka ti agbantay. Ha? Adda nga mindarayak a meeting ti kooperatiba, mare. Ay kat kayat ko amaray. Naimbag kapay. Ngam ni Maribanang. Ay, makaintin mo makam awan gayam ti danong ta. Kasanumot nga may binagkat ni Marituyang ti danunta. Ay na! Awan kanu ti inumanda. Uray sabon na paglabak ko ma, inala na mutan. Eh, san abali kumaano di tagat-gatangan ti nala na. Di mo't ngamin agsapol iti panggadan na. Kaya mo tayo baon punto ni Kwarog ang umatang iti danong. Luwin man, ibagam na itulod na adagos dito'y balay. Ay, yan na to yan. Da kayo mataglaklako ita dito'y tersina. Won, siya kwaraw. Anya tigatangam. Bagman, tatinalag na kayo ni Kagawad Kwanan. Won tanasaya at ni Marikwanang saan akas kin ni Antay. Awan pa'y pagkairanan dan. Ha? Mala ibaga mo no anya tigatangam kwaraw. Ay, gumatak man iti may sagalo na danaw. Para katanggal ka. Ay, gumatang ka man iti tinapay kan soft drinks kwaraw. Taglihin dapat. Anya, magitang-tangdan kayo. Nang dumawat ko iti merinda yaw. Ay, katun kakaiso na nga awan pa'y asawa. Yan. Ada ako dito sango ti tersi na nakagawad ko na. Agda magakman. Ay, kagawad! Nakitam ni Kwarog itay. Siya itakyad na dito, kapitan. Na, marito lang. Kunak mo sa kani kagawad ko nang. Ay na, no may papankin ni Kwaraw. Nakaalan iti danaw. Ay, sikan tumang nga may. Alaang mo ti danom may. Ha? Ni kapitan mo. Danong lang day dyan. Sikam. Malah, gumatagak iti asukar kan asin. Ay, talang. Ay, kapitan. Di lang mabalin apakibayad mo dagita. Ha? Anya day ta? Dua supot at tinapay, kun dua soft drinks, kapitan. Sige mo din, Madi, no nakuripod ka na una. Sige. Bayad ako. Kastraman ti kaya kaw, kapitan. Nagpalibre ka niya kita'y ninanatuyang hanggang. Linuko nakday di ato yan. Yawid na siguro at yung pagatang nakadakayaw. Unay day di ata. Day talag daw-dawat ti paglaihan na. Saan nang tungay ikan, tagwang. Nungay, amin amapan gumatak at dawatan na. Ay! Masapul ang maamon ni Kagawad ko ng dayta hanggang. Tinapay kan soft drinks pa daw. Sa gaysada. Di pa lang masidamot, ginatang mo. Saan ko ang ginatang data? Inlibre dalain kanya. Kanya. At dapansay kandilata di tabayong. Inala. Ay, yung libre na mo na kita.
Inalak ijay tersina ni Marikwanan. Ay, di ka aramid to yan. Dito makadlaw ni Marikwanan. Masaya at king ka, jay tao. Taktakawa. Tinalat mo ni Marituyang nga umay agbantay dito'y tersena. Wan, Mare. Takino ada pakitang danan na mo't Anya, Usupay nga da pangalaan na iti igatang na iti masaksapul da. Marikwanan. Adda sakit ni Marituyang. Sakit na ti agalalatan iti kayat na adawatan ken ka. Oras anaya sidag na tiriknam ken kuana. Ditan amadlaw mo. Barang agsingsing po tapakpakita akmat iti nasayaan. Ay, awan lat ambok, Marikwanan. Amangan no nakarkaraw nga agabuso. Nakain pa'y dumawat ni Nanatuyang. Kasta aya. Nakain nga kigay. Ikilan nan samot amin nga umay gumatang dito'y tersina yaw. Ay sobramot no kasta. Pudno dahita, nanakwana. Ay madimot ano kasta kaya aramidin nakadagiti umay gumatang. Ay, kasta tinaramid na kada kami kini ang kalintay. Anya. Kanuray kano dagiti daduma agimatang ditaoy. Adoy. Awata, Mare. Ikad ko amin dayta kada kayaw. Ay, anya ngay tilinaon day ti abay o maray. Kita Bangus, tinapay, noodles, kan asukar mo dagito'y maray. para kada kayaw kan ni kabadong dayta. Ay na, talaga nasaya at kaunay kumari ako ng thank you. Awan anyaman na, Mare. Isu nga imayak, kay bagakan ka nga umay kagbantay jetersi nakitidwangal daw. Ay kat kaya kulaunay amaray. Ada nga minasken apapanak, kat awanak ton itidwangal daw. Ay na di ka agdanag maray. Siya kung ti umay ang bantay. Nasaya at nukasta. Pinayaban na ka no, may to yan. Nasaya atin may kabadaw. Tulungan na ang mga wik ka na gitaw. Kanya mandagitan. Basta alaang mo, dayawid mo. Sakbay asumangpo ni Marikwana. Ato lang arod ang tititid na kadata. Agtakaw ka pa'y laing. Awanin ti adupay asaw. Gundaway tanay tuyol. Kanya, Iyawid mo ni dagita. Agapatan mo di kag tupay. kambo ka. Sana balay, taado tila ko ni Marikwana. Saan amadlaw no adanaksay, wenno awan. Wala, gusto na ito yan. Mabawid ako. Wala ko may bayad. Naa, awang kat ang muma, salbag kakiday. Ada ka mo gaya Marikwanan? Si magpatkan? Wan, Marituyang. Ay, kaya't ko kumamot din tagawin ko. Iso amod tuwing titangdang ko. Jack pala na kay nana. Singirandak. Ay, salpag ka. Naa, apayakas lamasurong ka. Gapo tatak-takawan na. Tikunam siya kambaw. Anya, ay sana pudno dayta. Sanak nagtatakaw. Mabait lang. Taitid ko titanggan mo. Atoy. Kat maudi mo tanda ito. Ang panagbantay mo dito Tersina. Naa, di sige. Awan na sakit bakrangkaw. At asumon ni parin tingin ka, to yan. Anya, Apan ka ka di barangay hall. Kaya darom na ka ni Marikwana. itanya gapaw. Ay kit mapang ka di barangay hall ah. At lumamwag no apay. Anya ngay kan ti pangidaruman na ka. Ang pangano nakadlawin ah. At takawang.
Hanya ko mga itibidensya na itiday ta. Ay, ang tatakaw ka lang nga ruday. Sika pa'y kanutin na tangsit. Nang ibagamag nga tatakawa, kapitan. Ay, di ka man aglibak. Ada CCTV, mangipakita ang nagtakaw ka. Ay, sana po day ta. Ni, Awan itinagtakaw ko itipirsina na. kasanuday ta. Saan mo't nga aminin ni Mariko yan? Kagawad ko na. Apay adi mo aminan, kat naglawag dita CCTV. Ha? Mala. Sige, Mariko na. No kaya't mo ako buya. Kapitan, ipabuya taman yung CCTV. Sige. Ay, ko ay sanan marikwanang. Ay, pangaasin. Uwag. Amino kong ti amay. Nagtatakawak ititagil ako ni marikwanang. Basol kau, kapitan. Isungarog na inala na kanikagawat ko nang agbantay ititirsi na na. Kaya't nakaatulugan. Tatlo, anda pa kitang tanam. Kastakit diti inaramid mo. Kapitan. Ay, ano sa abayadan? Ay, ag-triple ka no, kati presyo dagiti item nga inalalam. Ha? Kasaya at, ito maminsan, imon ulitin, di naramid mo. Ay, agnakim ka. Ay, kapitan. Agbayad ak nga ron iti triple. No, dahi tati kunada. Wanjak tun ulitin tinaramit siyaw. Ay, na to yan. Saan ngamin anasaya at aso papakam iti kinadakas? Ti kinasaya at ipadam at tao. Ala sigay! Dedang tinagibusan ti sakalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan! Insurat para iti radyo ni Liesya Tuli. Ken iti direksyon, Virgie Putley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basi. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TNTBC Drama Production Center. ITTCWP 540. Kenda ito'y estasyon. Ayaman kamay, ikingkay panagdangan. Kapitan Ingpeng! Saan akong amapudutan nga agbuya iti TV ba daw? Tainggatangan na kaun iti electric fan. Agasum di tabiyag mo, tuyang. Una, ada pa'y TV apagbuya akas lasinay ti kadakkel na. Isungarod niya ibagbagakan kan, asaan kan arumrumwar di ti balay. Kasano nga'y dagiti ko kumarek nga inaldaw nga uray kanya. Bay amida, at damat ng TV. Ay, sabagay. May mayak ba daw? May mayak ti kastoy nga malmalam nga aramidag. Ti agbuya iti tibay. Unay na nagpudot ti panaway na. Sapay awad ti electric fan. Ano ay ti electric fan? Nangina unay aya. Nalakalaan. Hanggang awan nga ron ti paggatang ta. Bumatang kantuman. Ay, ano sam ti agpaypay? Igatang mo lang iti sidaan ta, ti igatang mo kuma iti electric fan. Ado ka no mo ti umay agistambay diti tirsina. No ada electric fan mo kagawat. Bayamon no istambay tumatat ko na dito. Bumatang damot iti lakom. Awang nga gatang ko iti electric fan. Ay, bagpay ni Nana Tuyang. Ada aircon iti balayda. Sa anak lang nga umapal. Hinatiw na po iti balayda, kapitan. Kadagayang kwartada. Ngarod. Ay, ano saklangan tagpaypay.
Marikwanan, madlaw ko kat saan maten nga umay aglablaban ni Mari Tuyang dito paglablaban tayaw. Ada ka no nga min washing machine dan. Aya, Kompleto dan iti gamit. ay, nagmayatan ti biyag na. Ay, iwan nga Rod. Iso asaan ta na makadwa ni Marituyang aglaba. Patsumet, asaan na rumwari ti balayda. Saan na ata damot ng TV pagbuyaan na. Ada pa yung TV da. Kawan, iso adwa talangan na nga gininistorya. Imposible asaan arumwar. Oray pa'y ada TV da. Matuo kan laktaday jay. Ay, kat kitaan ta. Ay, agbirok tulat ta iti kainistoryana. At dandakkel at TV apagbuyaan tuyang. Katwan. Saan ka mat siguro na rumrumar ang makikaaro ba? Ay saanon. Naragsak ako nga dapagbuya at atibay. Ay rumbang lang, tapno saan ka na rumwar ang mapan makichismis? Kagan anok ngay ko matimapan makimarites. Likli ka maun ti makichismis. Taday ta ti panggurguraan dakin ka. Saan nga rudan? Dito yaklaangan balay. Agbuyak langan iti tibay. Apay nga ni Marituyang. Kahit saan mo tin arumrumwar, paray. Saan na talaga pare? Bawalan arumwar. Aya, kaasim mo nagkulkulong iti balayo. Amumatan pare. Namin anaw ana ibar barangay. Ay, wait. Ay, sus. Saan laan namin sa nga puno? Naa. Iso day tati kayat ko aliklikan. Iso nga ingatanga ko iti TV apagbuyaan na. Ay, sa bagay, nasaysaya atin dito paray. Orag malmalaman niya buy-buya. Katuna. Ay, uwin kayang pare. Amom ka day, jay bagbagada abalasang anasikugan dita bagatan. Anja? Saan laing aday tatagwarwara sa damag diti barangay tayo pare? Naa. At dapay ka no jay nasikugan abakit Yay, chismis dito ibagbaga mo. Ket iso ba't ti uso dito barangay tayo? Maray! Kabadaw. Apay nga yasan matin nga umumay dito tersenak ni Marituyang. Aday di palay mi Maray. Jak parparwaran ta umay laang makichismis. Aya, Jak mat kayat amay sagmak gapo iti pan nakichismismis na. agkait, anya laangan nga tiraramidan na dita balayaw. Ay kat agbuy-buya iti TV Jak pa'y makitkitan nga aglaba dita paglablabaan may. Kasanaw kat adamatan washing machine me. Ay, iso matlagayam Wen, kan madimot nga main Maray. Nagalas ti babae anaisim iti chismis. Ay, kasta aya. Wen Maray, amo Maray. Ibagbagada mo't aji balikbayan a babae di tadaya. Kat pinagawid na kanaw iji abroad ta nagsadot kanaw. Ne, nakadamagam ngay. Ay na Maray, di ka madanagan. Ta saan abas ta chismusa tinakadamagak iti daytaw. Baro adamag dayta Ay, agore ka. Mapanak man agkalap iti istorya kadag iti kaaruba. Masada talangin usay. Yung tayo makichismismis na. Ay, wala. Puno tayong bagam, Chip. Anya nga iti maghanap mo dita. Naman, may reklamo ka pa di barangay haul. Kas kininana tuyang. Nagadutin ng reklamo kan kuha na iti barangay haul. Nyaramidan naktubay dahi dyan. Iti istorya iti. Anya nga istorya. Kababay mo istorya, Chip. Istorya mo na. Wah. Inwarwaras na dito yung barangay tayo, Nga. Agwapuak ka raw. Ha? Ulbud ka may. Kat nusakti gwapo kan tarakay. Napay nga iraman mo dito, bagim, Chip. Yung isyak nga ruti pagsasaritaan ta dito. Jak mamati nga inwaras ni Nana Tuyang dayta. Agun ulbud ka manay. Di ka mamatay? Saan? Tasyak ti gwapaw. Kan tarakay. Sana si ka. Apay ngay ba daw?
Napanam anag malmalam. Apay nga awan ka dito'y balay Apay aya a problema data. Kasla nagsinno katan sa matay. Iday, siyak ti agmalmalam nga awan dito'y balay. Ita, si kamot tanti pumanaw-panaw. Apay niya agreklamo kaya, kat inggatangan ka lang arodan iti TV at pagbuyaan. Matuo ka na mo't dito'y balay. At dapay washing machine mo, kanya pa'y laeng nga iti makunam. Di aircon ka pa'y dito'y balay. Nagswerte kan tuyang, ha? Kwaraw! Aw, apay, tataba daw. Come here! Agawis ka man siguro nga ginom iti anak kanya. Sana kung nga gininom ita. At daya nakita mga arak dito lamisahan. No saan kanya gininom, insardeng kumatunday tabi siya. Apay nga rod nga inayaban nak. Kung nakasango ka pa'y di talamisaan niyaw, akas lakayat mo ti aginaw. Awisin ka nga agistorya, saan kat nga ginom? Kanya iti istoryaan ta. Mala, agtugaw ka nga min Denggam da iti umuna nga istorya at kan ka. Sige. Anday ta, nakatugawa kaon. Amam, nigayam kagawad ko anak. Kat ex-iday ni Uncle Mau. Ha? Nakamom iti dahi ta? Nadamdamag kumat Ay, italangan na muwak dahi ta. Nadagayam kasta nga istorya iday? Agkasarda ko maidin kahit. Kahit Gapaw, tagayam da marikuan ang kan antimabana. amo konti simaruno na pasamak. Amo kaon. Aguray ka at ituloy ko pa. Amok nga rudain. Siya konti mangituloy. Kasano nga amam katsak lang matimakamoy tiday tawi. Kastoy dahi jay, tataba daw. Inagaw ni antik abanang ni Uncle ko kini kagawad ko anang. Love triangle nga raw, tinapasama. Sana kasta tinapasamak. Saan nakas jay? Wen, saan? Un-una am tumat nga minti istorya. Anya ngay nga raw. Kat kastamot ti mangmangag ko nga istorya kadag iti drama iti radyaw. Idi nagguruod kan nagkimat. Kastoy. Anya mo ti ba kayo naigan ti gurod kan kimat iti istoryam ngay? Idi nagguruod kan nagkimat. Nagsina da Uncle Mau kan marikwanang. Nagkita da kin ni Antim Abanang. Iso nga isudan ti nagasawa. Ay, nagalas mo tan. Ha? Anya nagalas? Kaday tangarot ti istorya. Chismis daytan tataba daw. Ay, kwa. Adan to pa'y sabali nga istorya. Ay, ngam. Saan na sikat ti pang istorya? Sino ay ti pang istoryaam? Jaki bagbaga. Ja interesado amang denggag iti istorya. Isaw ti pang ibagaak. Budno, asaanan arumrumwar di tabalay da ni Marito yang amaki istorya. Agam, nimutan pari ba dong tisimukat kan kuana? Ay, wan nga rod katilay si istoryaan na. Aya, Jaka mo ano pang pidpidutan na kadagidya nga si istoryaan na. Di talata siguron igigid Imbag kumamit no pudno dagidya nga si istoryaan na. Imbag ni Marito yang ide, tadagitis istoryaan na katpudnaw. Kawan, Uray no irekreklamo da ije barangay, adamat maiparang na apamanagnan. mas patsak pa ikit din ni Marituyang ngam ni Kabadong. Tikunam, nalalaing nga adayo ang maki-istorya ni Marituyang ngam ni Paribadong. Umay ka man ito. Tataba daw. Sakto sitam. Wen, sika. Umasinig ka. Makanak naman dito barangay hall pa the meeting may. Ha? Apay aya akabutan yung launay ni parenteng. Iso mo ti kapitan may. Kabutan yung laki din da kurap a kapitan. Na? Nalawag tinangag mo. Kurap da a kapitan. Nga iso ti pagbutbut nga nyaw. Agtatakaw pa ya. Nakaamom iti dayta. Nabasbasak mat Agbasbasa ka, tataba daw. Apay gindi na saan niya Nagado a libraw ti basbasak. Oh. Nabasak a
makurap ni Parinteng. Aya? Wen, iso ano kasta ngagpapayab iti meeting, saan kayo amapapan? Panggapan nyo kuma, agbambanog kayo lang. Sayang ti oras yaw. Nay, itamang pearimwar ka dita balayo, maray. Ay, kasanaw kat masikuranak meten nga agboy-boyalatan iti TV. Mauma kamot ngamin na. Una, iso akayat ko matirumuan. Numuna ta kanayon arumwar ni Kabadaw. Siyak meten ti ikulong na ije balay may. Ay, sana mabalin na. Ay, nagadon tin chismis na. Anya, Nagitisan nga umno abambanag. naa, isang tinagbalin asya. Gawan, Isumot lagayam nga inggatangan nak ititibay. Ta iso ti umay makimaritais. kano yung chismis na kami ipay kan ni Kapitan. Ay sos, nagalasan da di abadaw. Inyarami danda kami iti istorya kada Kapitan. Kanoray ni Maribanan. Ay, nakababaeng. Ado pa'y adag yan warwaras na chismis. Puro saan nga umnaw nga istorya. Imbaga na ako rapat? Bung kapitan, iso di misurutan ti bagbagam. Ay naglukon day ta kumpare. Kumparin pa yung mga ron, yung perper dyan na kamagayam. Ay jak amo kas ter aramiden ti lukok. Saan lasak tinang ibagaan na, kapitan? Adun natin makamaw. Ay talaga perper dyan na tipada na ataw na jay. Kanyang iti kayat na. Kapitan, na kayon ti makaamukin kwa na. Naglaing gayam amang perdi ni Tata Badong. Paayabak ija barangay hul ni Pari Badong, ah? Apay, Kapitan. Per dyan na ka nung raw. Saan lasi ka? Amin tayo. Nakarugayam nga istorya day dya akong pari ka. Nakarwa talaga. Hanggang di mon paayabahan, Kapitan. Kastoy lang ang daramidam. Anya day ta? Ipulong mo na kita'y nararamid na kan ni Marituyang. Anya? Ta ni Marituyang, ti makaam mo amang dusa kang guana. Di ka madanagan, Kapitan. Siya, ti makaamukan ko na. Ay, mangnamnama akbar ay. Oray siya, kadyak kaya ti inaramid na apa ng dadaal kada kayo nga opisyal iti barangay. Nang runakan ka, Kapitan. Limpyo pa iti aramid ko. Katuan mo. Ay, kababain pa ikitlin kan ka, Kapitan. Ay, makaamukan tulatan. Wong, Kapitan. Ay, nagapam si Katuyang. Ijay barangay hall. Kinasarita nak ni Kapitan. Pumanawak kat agbati ka. Agbuya ka lang ititibay. Apay apagbuyaan nak dito'y balay. Si Katirumbeng agbati dito'y balay. Ay, sana mabalin. Siyak ti Romual. Agbati ka, wano kayat mo ados por dosen ka manag. Ay, sus! Igam mo matanadagos na ita 2x2 mao. Saan kan arumrumar? Takagurgura da kan dagiti tattao ngayon marmarites mau. Agraman ni Kapitan. Ay, di ka man nagsasaw iti kastatuyang. Idaron da ka kadaon. No dadaulam pay ida. Iso adito'y kan balay. Nawatam, Ay na, Tata Badong. Ado dagiti nasayang at abanag. Apangusaram iti oras mo. Saan aday tamang dadaal iti padam a tao? Ala sige. Didon tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken da ito'y ng estasyon.
Agyaman kamay, iting kay panagdangay. Kapitan Enteng! Ha! Na! Apay nga yakala at matlatan na nagalak ka, Marituyan. Ay, Ay, jakman amo ka ni Marituyang. Sapay nagpigsa. At sama nakita na kinatawaan na, Mare. Marikwanang, gunggo naman. Sige. Oy, Mare! Mare! Nay, apay maray. Apay nagpig sa ti pa nagkatawam. Nakigtot kami pa'y itay. Apay, anya tikat katawaam. Ni kwarog ko kumaray. Ah, Kitaan yaw. Magmagnamot ni Kuwarog. Awan mo tinakakatkatawa. Na, when ngagpaisaw Marituyang. Awan mo ti makita mi anak katawa. Saan kit din ang nakakatkatawa? Ang pilay-pilay amagmag na. Ay naakara nun kin ni Kapitan Itirayuma. Enteng, naamwa mon tinapasamak ka ni Kwarog. Anyat napasamakan ko ata. Agpilay-pilay. Naakara nun iti sakit mo. Anya sakit ko? Rayuma wano sakit iti bata. Batugan. Ay, basta agpilay-pilay. Kinagkatawaan nga ron ni Marituyang. Na, pilay-pilay lang nga rin katawaan na pailaan. Damagaman no anya tinapasamak ka ni Kwarog. Umay dito balay. Damagam no anya ti marikrik nana. Tapno maipaagas. Ay kaasimot akat katawaan da. Chip, nasakit pala ti sakam? Nga raw, nagut out. Basta mo ti sakit ni Kapitan. Wensa, isumsa day tuyan. Natawid mo msan. Kasi kami, Chip. Kasano nga kaya dakti balasang, no kastuyak metang. Ay, awanin na. Naksaya ng ti kinatarakay. Wen nga raw. Natartaraki ako. Ay, sana mabalain. Daki palubos na ita. Natawid ko lang arudan ti ang litmaw. Natawid ko pa'y tirayumam. Nagadua matawid mo dahil tapay mo't nasakit ko. Ay, nagsakit kaya matalaga ti agrayumam ka. Ay, grabe ubing ka pa'y nga agrayuma. Ay, manupay lang titangon ka. Mabali na sa anak pa'y lang agrundang ka. Ay, wen, tadi agpilay-pilay ka. Kasalamat kan ka, Na, Nusumro ti sakit mo. Dito'y ka lang agbuy-buya ititibay. ay, una. Ilut-lutuan na pa'y ni Antim iti agkakaimas. Isungarot nga umapalakan ka ang kail. No, kasta nga agsakit ka. Ay, kinikatangan na pa'y ni Antim iti soup drinks kit tinapay. Iso nga. Anay ka! Tirayumak nagsakit, anay! Kilat asim mo tirayuma. Iwan ang kail. Kasapulan nga idak. Ay, di aginda ka. Damagan na ko na ang kail. No, anya ti kayat ko asiday. Ay, wala niya. Ay, kwarag. Ay, ti kayat mo asidaan. Adubo ang karnit manok ang kail. Pas ka sumumpat Kaslawan sakit man. Anay ko nagsakit, anay! Anay! Nagsakit man eh? Iwan ang kail. Agdamag ka manin kanya ka. Anya man No, anya ti kahit ko ameriandaan inton madamdama. Jak pala natiliw di manok. Merienda ti bagbaga. Agsakitak nga raw. Mala. Anya ti merienda kayat man. Di tinapay nga da palaman na. Napili ka pa. Kana ice cream ang kain. Agasong ka. Yan, nagsakit na. Anay ko. Ala. Agres ka. Tay nagtiliwon di manok. Ang kail. Hoy! Paludan nakpay Tanay. Anay ka. Nagsakit. Sige. Paludan ka. Unay matin. Awan pa'y matitadakkel a manok. Piyak pala ang matdagita manok dita. Sapay manok ti kayat ni Kwarog asidaan. Pangalaan nga iti manok nga ipasidataken kuha nga. Inak man mangibaga ka ni pari ba daw? Dumawat ka? Ay, nakababain. Kumpare kami mo.
Kaya't ko ti manok ko naklaan. Ikan na kun adagos. Ala, ingka nga rudan. Barang ikan na ka. Anyat problema maya, paray. Ay, tingarod ka anak ani ko arab. Apay ni Kwaraw. Agsaksakit. Nakaida iji balay mi. Aya? Ay, kaasimot Nagado matawid na kanyak da iji kaanak. Pati rayo maktawid din na. Ay, unay mo, taytan, paray. Natawid na lang nga rodan, taytan, nagdakkel kan lugpap nga agong mang. Ay, ba? Oo, taytan, natawid na. Ay, tirigat na paray. Ay, manok pa iti kayat na asidaan. Ha? Nalukmag manok ti kayat na nga ta? Oo! Kawitan? Jay puraw titapingan Ay, na? Bakit alam mo? Ay, ada manok ko agas na paray. Kayat mau tamapan ko tiliwan. Ay, uun man paray. Mapan ko tiliwan, ta iso ti kayat na asidaan. Ay, thank you paray. Ay, no problem. Tapno inton maimbagan, ay kat agrondan to na dagos Marikwanang, adala kong atinapay nga adda palaman na. Adda, Maray. Ay gumatangak man. Ta isong hamit ti kayat akanan ni Kwarog. Agsakit, aya. Kasta mati kulana. Ay, sa bagay, narigat ti kasya sakit. No sumro ti sakit ni Kapitan, saan na sumro? Ay, talaga, Mare. Iso na saya at laang may gatangan nyo itinaima sa kanan na. Tapno maimbagan adagos. Na, apay day ta tiniliw mo ang manok, sika, badong. Ay kat itulong ko kinikwarong at agsaksakay tapos. Agsaksak ay. Agpilay-pilay lang, agsakitan. Natawid na nga ro di sakit ni pare Inteng. So pagsitaan taman kindi iti tinula tapno maimbagan na dagos. Day tapay manok kaw, titiniliw mau. Kat isumat tinalukmag. Apay, awan ti manok ni Kapitan nga ipasidana. Babasit na pa ikanaw. Bayam ka din, tainton maimbagan ni Kwaraw. Agrondan to, tatno natalgad ti lugar tayo. Kayo pa'y latag ronda Ni Chippy nga Kapitan. Ay, nakaida tag sakit. Taas may. Ay, ano sa inyo pa'y latag ronda, wen? Wen, Kapitan. Ay, narigat nga men, no, da sakit na. Wen, Kapitan. Pudnuan narigat. Isuanas kan nga paimbag pa ni Chip. Sika ngamin kay, kinat katawaam ni Kwaraw, iso nagsakitin. Ibabawi ko hindi pa nang katawakan ko na Maray. Mabalin nga ron nga ibabaway, kat nalpasan na kinatawaam. First time ko ngamin makita ni Kwarog akas jay, ti panagnana. Ay na, di mo kumamat ngamin kinatawaan idin Sana bali Tanang tad kami matkin ni Badong ko iti manok asidaan na. Karumbang lang Kat sapay la kumata maimbagan adagos. Wen nga ron, takasapulan dagiti tanod ti kadwadang agronda. Damag ko kat nagsublimanan dagiti agtatakaw iti rabi ay. Wen nga ron Sapay damag ko kat ado dagiti ang agtatakaw. Ay, apay ngay Inteng. Tadimot lang maimbaganan ni Kwarog. Eh, kaidandan ni maimbagan siguro na. Apay ano si kati agsakit. Talula ang aldaw man. Ang no ni Kwarog. Apay ngay, nasurok mata na makalawas. Ay, damagak to man no, naimbagan. Ay, anya nga tamanan ti kayat na asidaan. Damagak to Sige, tama pa anak to umutang iya teresena ni Marikwanang. Inak umutang iti sidaan na. Parang, Angkal. Ikaw na ikaw. Nasakit manig. Yun, Angkal. Na, kasaan ka pa'y naimbagan? Saan pa yung Angkal? Mabayagak pa yung maimbagan. Eh, anya tikayat mo si Daan. Mabalin ka diti fried chicken, Angkal. Manok manan. Pangala ako na. Wala, Angkal. Tapno maimbagan na ka. Problema mo dahil. Nuawan fried chicken, mabalin ti litsong nga ilipantay. Ha! Ay,
Nagrigat mo taday ta. Pangalak nga iti ilipan tayo. O di manaw. Sige. Nagkitak iti manok apart. Tapno maimbagan ka. Tuyan, my love. Nadamanan kayat mo kanya. Amuklatan. Ay, kwa. Kasapulan ka manan ni Kwarog ti manok. Manan? Saan ka kadinyagong unget? Tanasaya ti tumulutulong. Ay, mangtiliw ka nga rin. Ay, sige. Di kalumag ang titiliwag. Unan, inkatiliwunan. Kure makaungunget ka na, basta makatulong talagi ini. Siguraduam at tulungan na tantumat na di akwaraw inton umimba. Panganam, tatabanaw. Itulod ko na ito yung amanog kanya balay na parinteng. Kasigain ka nun ni Kwaraw, tagsaksakit. Dakulah, dagas mo dito yung tapurutan ng tayo. Aginom taki din. Diyak pa yung masangot, aginom ita. Hey, ni-chip ko maitati kadwa tayo ng magsaki, mate. Sige, parawan kayaw. Malaldawan nagiinom kayaw. Una. Kwaraw. Dahito iti sida at no maimbagan ka. Nay, apay nga kastamot ti panagkiyak day tamanaw, tataba daw. Ha? Tapay. Kasi nagpaparaw, may. At dan samot sakit na. Ay, awan. Kanya laki din abutin mo, aya. Kit mo naglukmag. Kaya't nga rod adaw atin dagiti tanod niya giinaw, ngam jak intay. Agiinom da ko nam, tataba daw? Wun! Amin da at hanod. Agsasango da ijay, oh. Siguro, agbibidyo okay da pa ijay. Ha? Ado pa tisang-sangun da nga arak, ah. Ay, mapanak, mate. Ay, papanamon ko araw. Ha? Ito yung isida mamanaw. Ay, saan pa era parte? Ay, kaya't ko ti aginom iti arak. Ay, ayaban na kanda iti manaw, kwaraw. Kapanan ni Kwarog paray. Napanakiinom ka dagiti tanod, paray. Kit nagsakit pa. Isumat nga ron ti kunak. Napanlagta. Ay, kumaron at sakit na. Apay ngay. Hindi napanakiinom kasla saan mo't niyag sakit, paray. Ha? Limpyo ba't ti panagnana? Aya? Ay. Aging sasakit mo't laang ni Kwaraw. Oh, mangeg mo dayjay inteng. Agkakanta da Kwarog di tarwar. Kadwa na dagiti tanod. Karab. Itay da pa'y nga agiinom. Kasta nga raw di agsakit. Sakto pa'y nagsakit. Akit pulos ajak makapangan. Makakanta. Tinartarakan ta dito'y balay. Ang gayam agin sasakit. Makapungtutak no kasta. Ay, rumbang laan. Saan na nasayat alukwan na kadayjay akaanakham? Asinaw, tinaturay, naglalaban kami, ha? Asinaw! Ay na, nabartakan, Kwarog. Ingka maturugan. Biro ka karon itinaturan, ha? Ay, kunak man nagsakit ka. Saan mo't gayam? Naku na ngamin nga agsakita, ha? Kwarog! Agawit ka! Ni Kapitan Daytan, makaungutin. Agawit ka kanon. Angkal, anay ka. Nagsakit ti Rayuma! Agasam ngay, naging sasakit lagayam ni Kwaraw. Ay, uwan nga ro damare. Iso aday jay, inong ungtan ni Inteng. Ay, katrumbang laang ah. Ni magkwarog di magmag na. Kitain niyo, saanin nga agpilay-pilay. Win tatalaga mo't asaan masakit. Agin kukunalaang. Ay namaray, bagbagaam, tadinan ulitin tikas jay ngay naramid na. Ay, Kwarog, narigat ti agin sa sakit. No ti kinapudno na, kat masadot ka laang agtrabaho. Ala, sige! Didan! Tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo.
Ken iti direksyon, Virgie Paklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, June Rebutazo. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy ng estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan Enteng. Ay, Kapitan! Ay, Kapitan! Apay, agan ano ni pare ba daw? Ay, natudok jay sa kana, Kapitan. Nay, nagsakitan na yung Ay, sumatlagay ang anak nga to ti may sasaka na. Nay, itaray na ko na yung hospital pare. Sige Kapitan. Ilugan tayo, ilugan ti barangay. Kanyat na katudok dito sa kana. Natudok iti si iti bain-bain, Kapitan. Bain-bain only? Kahit saan ka nga rodang itaray yung hospital pare. Ay, saanan? Agawin kan. Tay ka labuguan ti sakam iti sabon, alpasig. Nagasan kan. Anya? Ay, magnakabutan si Kabadong. Nagdagsan kang agsadag dito abagak. Marurodakin ka. Tapay amarurod ka. Tinungpal ko matjay kayat mo nga itulod ka, kini Kapitan. Kaya't ko kumamat apadasan di ka barbaro alogan ti barangay. Timbagam ki din natudok na ito saka kiti bain-bain. Kanya nga iti kayat mo nga ibaga. Natudok iti barina, kas di kumaa. Kadi mo mat ngamin imbaga. Mawanay, di akon mapadasan taglugan na jilugan ti barangay. Sabi ka barbaraw. Si kantumat naman. Ay, di nakpabasulan. Apay ngamin aya kayat mo ti aglugan ijay-lugan ti barangay. Kung ngamin, bukbukudan na dya parinteng. Usarin na pang personal na. Kunak ano natudok di sa ni Kabadong. Apay nga, tamayat matan ti panagnanan. Mayatun. Naimbag adagaws. Bain-bain laeng mo tinakatudok. Luklukwan nyo mo ti opisyal no kasta. Kaya't laeng ni Badungkaw ang mapadasan ti aglugan ijay-lugan ti barangay. Ay, saan nga minakayat ni Kapitan na pagluganan ti tao dayjay? Apay asaan ngay? Usaran na kanulaan. Anya, apay ngay nga inyara sa asmaw maray. Agungut no mangag na. Apay nga agungut na. Ay na, di mong damagan. Isuday jayon jay lugan ti barangay maray. Pangipanan naman nga tan. Sa dino ti papananta, Kapitan? Iji bang kakaw. Apay adamagan. Tagpasada kami kumaki ni Chief. Paiam, ngagpasada. Anya kay karamidan tayo di bangkag yaw. Makikita mo karga di likod di lugar. Nakasako, Mike. Abuno na kita. Agabuno ka, Kapitan? Wala. Nagmayat na ito'y alugan di barangay. Pangiluganam lang kada kita. Kada natin ngayon nakila ko iji ilay. Ngay bagkatan to, Mike. Usaram man na ito'y lugan ti barangay, Kapitan? Una. Ay, nagmayat niya, Kapitan. Una. Ada pagsirbe. Marikwanan, dagasan tapay ani maaribanang ditabalayda. Apay adagasan ta? Kahit sigod mo't nga kukuyog tayo amapan ijay ilay. Saan itan? Saan na masapol adagasan ta? Apay ngay, saanin nga agudaw ni Maribana? Itulod ni Kapitan ijay ilay. Nalipatam ka din nga dalugan ti barangay apag serbis da. Ayun anya. Nagpaigid ka mare. Lumabas jay lugan ti barangay. Nagparta! Hunyag paisaw! Ay nainteng, di mo partakan ti agmaneho. Kadagasan tapay dagiti kukumarik iti balayda. Asino ti dagasin ta ko kumarik? Damari tuyang kan marikwanan. Ay,
Sana mabalin nga aglugan ta dito. Ne, apay ngay asaan? Ay, aglugan da iti sa balya. Ang lugan mo ti barangay na ito'y. Ay, lugan ka. Na- Lugan ko laan. Na Ay, awanan ko raw. Pinagservisyon na uncle mo, di lugan ti barangay. Uy nga raw, tatabadaw. Usa rin na kumadaytay ti barangay, Sana para kinkwa na lang. Isumat ti kunak. Ay, saan anasaya at dito ang mapaspasama, kwa raw. Barangay, kasapulan jay lugan ti barangay. Eta apay. Ang daga na kay abagatan. Masapul ang maitaray jay ospital. Apay nga umay mo pa ilay baga kanya. Intarayo ko man Kay, jay pangiluganan ngay. Tricycle mo na. Ha? Jay lugan ti barangay ngay. Ay, mapan kami ag-date ka ni Ante. Usaran ba? Kasanon ngay jay aganak. Itulog mo nga rudin. Usaran ti tricycle mo. Ay, ingkan! Ay, abam dagiti tanod mau. Isu ti kadwam amang itaray di ospital. Kabailan nyo na ita. Mara, nakitak mo't da kapitan ken mariba ng anak kuyaw. Nagpailidan sa mo. Mapanda ka no agde. Agday! At jelugan ti barangay, ti inusarda. Isungarod day takay. Kinapudno na maray. Da kami akakagawad. Saan mi pa'y anapadasan ti naglugan, itilugan ti barangay. Saan pa'y? Wala tay pari mo ni kapitan. Ay una yan. Isulaang ti mangususar. Ay, agreklamo tayo. Sino kumamot ti naturod nga agreklamo dito nga? At daya makabaal nga agreklamaw. Kutda tayo Amin tayo dito'y barangay. Ay, jakla kayat. Ay, narigat mo't ireklamok ni kapitan. No kasapulan ng ireklamo tayo. Ay, ireklamo tayo Da kayo nati mga reklamo. Saan da kun nga ramraman? Ang mga daaklat tayo tilikudan nyo. Suportaran kayo. Chip, nigayam kapitan ti mga idadrive itilugan ti barangay. Katuhain. Apay matakas di ti pa nagdrive na. Apay aya. Nagpartak. Dumalapos pa iti magbag na. Ay, kas dyan ni Uncle Kao. Kas kasiraw. Sapay kapitan. Saan kumut ang mabalin na bagbagan ni Uncle Kao? Nas ka na bagbagaam, Chip. Saan nga rin ang mabalin? Laklakayanan. Sakit din nga ububing timang bagbagakin kwa na. Isudaitan. Aywan. Naggapudan ijay ili kini Antay. Nag-date da. O kita mo, nagpartak ko. Ay sos, nagpay kita. Dumalapos na talaga. nakadanon tamatlaangan dito balay. Nagmayat ti ag-joyride at niya banhan. Ay, jak kayatin ti aglugan, no sikat ti agdrive. Ah! Ay, makapanerbyos ka, Mike. Kas dyan ti panadrive. Tapno na partak ta makadanon iti papananda. Gapo ka, day. Tasaan mo alugan, iso akas jay ti panagdrive mo. Naa. Ay, unay kalakit din, aya, intay. Pangiluganan tangay katagitin na tayo nga mapantaila ko ijay ilay. Nagado dita at tricycle. Aguray ka tuyang. Makikitam ka di jay makikita. Saan? Ibagam noan niya ti makikita. Jay matlugan ti barangay dyan nakaparada dita bangkag ni parentay. Ay, wala niya. Jak naglaw Ay, kapit-pita kayo. Di na pa'y mawasingan, Mike. Apay nga dadita. Ay, simple lang ti sungbat dita, tuyang. Os-osa rin na apagbumbo nag-itinatang na. Ay, wala niya. Rubang ay ati kastabay. Di na intulaw di aganak iti ospital. Ngam osa rin na matgaya mapagbunag itinatang na. Isungarod ako na ni Marikwana nga agreklamo tayaw. Dua talay nga agreklamaw. Apay, awan sa balay. Maputang nagititad duma. Nay, naganda rin jelugan. Kitain taman niyag pa isaw. Ha? Napuno nga agpaiso itinatang.
Mapanaila ko ilay. Ay, sus, talaga nga usaran na apang personal day taalugan. Iso ba di magbagagkin ka? Sanan anasaya at day to'y amapaspasama. Papa naman, Kyle. Ay, nakagla ko itinatan. Sumurutak mamay. Ay, saan? Agbatikan. Uray para bagkatak Siyaklangan. Awan pagtangdan ko. Naitalugan ti barangay ti usaram. Anya ko ma. Oy. Ang mga nuada makakita nga usaram iti personal. Sino ko mati makakita? Dagiti mabali na mga reklamo kan ka. Sino ko mati mga reklamo kanya? Ay, ganad ka ang Kyle. Ang mga nuada mga reklamo kan ka. Ay, di naman magbagaan sika. Laklak kaya nakadayaw ng iti sika. So, di kag sasao iti kasta. Napanan ni Uncle Mau, Kwarog. Jay Iliantay. Mapan kan waglako itinateng na. Ay, imbagam ko mga agan-anad Bagak may. Ang mga numatilew. Namuna, nalaing ka na Ay, saan nga ron ang masuruan? Talaga sanay. Ipilit na ti kayat na. Uray kang malay. At dala kayong agsakit di tabagatan ngagpapay tulo di ospital. Awam mo di lugan ti barangay. Iso nga ron day tama At dapay ka bakit amat matay saan na pay akayat ti matay. Kayat na malaan ti agpa-ospital awam mo tay lugan ti barangay. Inusar ni kapitan. Pag negosyo na, Mike. Kinunampay. Madadail taon, ta saan namot nga anadan? Saan namot nga minakukwa, iso akas jay. Ita, nagpaihilimanay. Kanayon, Mike. Umayla gumatang iti pumada na. Inton kwan, aglogan manay. Kanya nga John, ado tinapasadami diyang ilay. Ado, ngam saan aday tati umay ko ibagakan ka? Ha? Ni Kapitan. Apay ni Uncle Kao? Tiniliwda. Ha? Awan ngamin lisensya na. Kunak ngamin ngagparin niyaw. Lugan pa iti barangay dyan ang iluganan na itinatangala ko na. Ay, napasama kan ti pagbutbut nga ka mapasama. Wenchip, isong alaan dan san di lugan ti barangay. Kasta talaga ti mapasama. Nay, apay akas lang nabambanog ka inteng. Kan, ayan jay lugan ti barangay. Nagnagnak ngamin ang nagaway pa na. Nabambanog. Na, anya tinapasamak. Natiliwak nga ron. Ay, kunakon kahit. Alaan da ka nun silugan ti barangay. Daytan ti ibang bagak ide. Anas ken nga aganad ka. Hanggang saan ka mo't adumdungag. Awanin at tilugan ko. Ay, saan mo alugan day jay inteng? Ha? Iso asaan arumbang nga ibagam alugan mo. Pertangam to yan. Idanon na kinibalay ni Parinting. Mag-aagas. Ay, katmagna ka nga Diyak nga ron mag-aagas. No, papaglaan naghinay na. Nagtagsin ka mo kamain. Nakatanon ta. Paray! Pare! Ibaga mo na. Ay na, Kapitan, marigatan nga umangos. Itaray tayo na iya ospital. Ilugan ilugan ti barangay pare. Diyak pa kaya ti batay. Kado pa ti utang ko abayatak. Kwa? Naska na maaga asanak. Tadyak kaya't makiasawa ni tuyang ko iti sa mali. Ha? Ay, darasamon pare. Ilugan na kaon. Kwa? Awan silugan ti barangay. Anya. Apay gawadan. Kat nakaparking laeng diti paraangan nyo, di kalman. Inaladan ta natiliwa. Nagmalasay na. Mapadasak ko mamatag lugan. Natiliw ka ron. Makaangas paray. Itaray na ko na di ospital. Ay na, Kapitan! Saan nagnanayon ang nabaligi ka?
Nang rona no kalukwan tar aramidan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Buklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Jun Rebutaso. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangay.